Pailog og kwarta si Madam Alma sa swimming pool. Wala mag-video. Nag-ilis ko nito kung naman. Guys, magpailog may sinsilyo ha. Oh, mapailog si Madam Alma o sinsilyo guys. Isang ba guys oh. Oo, ang anting video. Tara guys. Daghang kay sinsilyo guys oh. Magpailog Apil po ng papel, apil po ng papel. Tara guys. Video ko. Apil na pagod daw. Ikaw video sa kadali dira bi. Mag-story ako. Wala, dili ko ka klaro. Wala, na-promote ko. Tigunit ko kamera. Ay, ang vlogger hani, ni-interrupt pa ilog, nagsablang ko tigunit. Daghan ka na itong sulod, dira. Yes, daghan pa guys. Nara, Happy na po na isa kasama guys. Oh, doon na, wait now. Tapos. Tara, ulit kay video. Ang tigunit. Uy! Oy, hello po dira. Hi! Hello. Dala. Padatlin lang, hindi ka balok lang mo. Tapok. Sige, tapok. Tapok kay. Tapos di kay para makuan sa video Oh, tanan. baka makuha sa video, tapok. Gani. Oh, dala. Tapok. Order. Good. Gana mo na ya tanan ya. Ay, mga bata dito. Mga bata dito. Ah, kaway din na. Ora na mo kuha sa di ka balong mo sa alo. Oh, vlogger, oh! Oh, mga bata, oh! Talong! Oh! Dali, mga bata. Ay, dala mo mga kuwang. Oh, dali, oh! Mga bata na pud ni, mga bata. Dali,
Pasaluma sa sila maring. Pasaluma sila niya. Man sa ihagbong ang kwarta. Salom sa salom. Suruh na, napadapli na. Sahig na pa rin. Ano na sila tanan? Wey! Siradak, wey! Ano, hold on, Ana! Hey! Silap! Dala! Tabang! Dadeng! Anong ilong din mo? Buka din yung ilong! Oh, lapo! Outside din ba kasi lumulog? Oh, nasa lang yan! Na guys! Wala na! Jeng, guniti sa ni Jeng Bet! Okay ko nagkalata no? Wala na! Salo ang cellphone! Wala na! Wala na! That's all for our paisa sa kwarta! Katong, dula na itong kuwan. Maling nagbilin ka sa kabaka-labaka na to. Origin. Wala. Kadati ka mag-ilis ko. Hindi ko kabalo mo. Ang salom na. Ang saday ka. Masudulan na nga. Ako yung video. Ako yung video sa'yo. Mag-imot ka. Hindi. Ala, isa ni kwarta. Swerte. Salamat kaayo. Siya ang nag-video, guys. Rasha. So, ayun mga kalindoray, nakakuha dyan ko, nakailog dyan ko sa gipailog ni Madam Alma nga. Mga singsing Yuji, singko. Para guys, kung sa wakas ako, lalo mag-good guys, mahadlok ko. Oh, nara guys, oh. Oh, na si Sir Boyet, guys. Gamay rin. Oh. Si Sir Boyet, guys. Pero guys, uswerte kayong uban guys. Uy, naro, naro. Ikuha. Napalagi ka naman. Ako kami. Ha? Yung partner ko guys, nandun. So yun. Salamat kaayo. Si nanay guys. Nakailog po siya. Miskin na siya sa Daplin. Ako na kamot yung taon ko guys. Kandong yung kamot. Ako, wala rin. Nakakuha lang yung So ayan guys, thank you so much. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Aling Dory Vlog. I-hit na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video guys. So ayan guys, yung partner ko nakulog po siya. Wow, thank you so much. Nagkong tigdailog akong partner guys. Yeah, salamat kaayo. Salamat kayo guys, dito lang po nagtatapos ang ating vlog ngayon. Dito lang po nagtatapos guys, sobrang yun talaga. Enjoy kaayo. Thank you so much. Bye! Bye guys. Bye mga ka-Aling Door. Bye!